buang po na siya po nga kaning mga bulok daw ko ng mga kasagaran Pinay. Kung gusto gid yung mga andito mus ka ng mga inosente nga wa pa nakaagi og kaipon nga Pinay kay ngano hunay mga kuan sus Ginoo mulimit na sila og hatag nimo og kwarta na pag-iuban diha nga kwentahan pa ka na magpahungog-hungog ra ba daw na sila og kanang ingon nga kay bawgod sila nga pilay cost nga kanang sakuan pa sa Bisaya pa pahibalo sila kung pila ang kwenta kin pila tanan ang gasto magpahungog-hungog dayon da mura bitog kanang gatay may ang kuan 5 o 10 ba o 20 ba tagaan kag sobra pag tagaan kay kaging ana nga kanang may makana ka ba sobra naman yung kwarta na hatag kana itingking na din na nimo kay ngano kana nga time kana nga paghatag nga nay sobra nagtesting na siya sa imuha kung tinud anay ba ka nga muuli og sukli